mga tawo nga lahi ang kakusgan nga moalsa og mga butang nga dili mahimo sa ordinaryo nga tao. Kung inyo na nadunggan kadtong mga gibantog nga nagunit og ngipon sa kilat. Karon atong subayon kung nganong nagkangipon ang kidlat ug unsaon na pagkuha. Ang ngipon sa kidlat kasagaran makit-an og makuha na siya didto sa punuan sa mga dagko nga kahoy. Mga kahoy nga naigo sa kilat. Ang mga dagko nga kahoy giilang na nagbantay nga higante o kanang ginatawag nila og kapre. Didto na sila kasagaran sa ibabaw sa maong kahoy paglingkod samtang manigarilyo. Pag mumaot na ang panahon og magsugod na og dag-om, pagtapok na sila sa ibabaw og maninggit. Tungod kay dili na sila ganahan og samok, maong mosyagit sila nga murag ginasungog nila ang panahon. Kung musugod na ang ulan og kidlat, mas mukusog pa ang ilang singgit. Samtang ang kidlat bisan asa ra mutugpa, gasinggit gyapon sila. Hangtod moabot ang talagsaon nga panghitabo nga ilang baba ang maigo. Pagkaigo silang baba, masunog kini og ang bangkil matagak. Dayon sila mangambak og mamalhin na po dito sa lain nga dagkong kahoy. Kaya ang ilang gipuyan nga nagpabilin nasunog na sa kidlat. Diri nimo makita ang ilang bangkil nga natagak pagkaigo sa kidlat. Kadto mga tawo nga nakakita sa pagigo sa kilat sa dakong kahoy, ilahan ang adtuon. Diha nila makuha ang giilang nga ngipon sa kilat. Dili pud sa tanang kahoy nga maigo na kay ngipon nga makuha. Matunong ra na sa panghitabo nga baba sa kapre mo'y maigo ug matagak ang ilang bangkil hinungdan sa kilat. Ug dirigikan ang ngipon sa kilat, talagsaon nga panghitabo nga pagkidlat ilahang baba mo'y naigo. Kadtong mga tawo nga nakakuha sa maong ngipon abtik sama sa kidlat ug kusgan sama sa kapre.